kitang alarma tapay luya, pero kadudra kay nakita di ka. Uniform nga sige plancha, bago nga shoes sa hallway nagdagan. Ay siya di ay gihapon, kalit nga hinay-hinay ang kalag, murag tambal sa katulog. Wako kabalo mo ingon hay, pero akong kasing-kasing. Unang adlaw sa eskwela, mag-crush agad. Ano man gud nga ikaw, gyud ang naabot. Sa libro gibutang akong nawong nga pula. Ulat lang gihapon ko, basin karon nagaba. Unang adlaw sa eskwela, ikaw gihapon lahat. Sa mga tula-tula, imong itigas silaw. Yeah. Isulayan ako king kuduol sa imong lamesa, pero ning kurog akong kamot sa coke nagikuha. Gisultihan ko si best friend, ayaw sa babasig madungog niya. Ug sa dismissal, imong itimihagok. Nakalimtan ako ang homework ug libro. Sa jeepney kaluwag imong mata ni sunod. Unsaon taman, wanay lain nga rason. Unang adlaw sa eskwela, mag-crush siya